Chris, ang siya ka basay. Daw sila gugun. Hey, basay na siro dahon da kayang dun. Shoo! Basay ba? Ijab si sab dauro sa kan. Daw. Modi ba modi. Modi. Sarkar nung na kayang modi ro. Sarkar nung na kay sala modi akar beli. Sala ang nino kachitinang yebakam na diyang. Ay ni daw ka kasam ba daw ka kasam. Hey. Sala ang daw kagasam na lang man si ay thala lang isa diyang. 피지검수 사라 올라버리면 그냥 그 피지검수 ang 피지검 रुको जरा सबर करो हे मानुष्य kana muli ang rinsyum satu muli ang pisigom na wali he Sala daw ko ba ro nang sala. Homi ko ti siya bu. he manusia le he kana le man khad ay manu khad le yang ku ay je sasid nya sasid ay ngaya chopuna ay manusia mang budubra pisigom noa Sala pisigom. Sala pisigom. ang pisigom na wali manusia bu angnya dar ka kien tura sabaya Indura adar ka jabe. ngaye Sinta kalam na nang electric ni kupat pa na namin. Nalaman na natin. Nulang pa siya ka matitigun ka. Adar ka diya ba? Yung tumnya pa siya ka matitigun ka. अबे साले Kanang lari.